Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo kaming makasasala. Karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Ayaw tanaw sa mamaya ka Maria. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo kaming makasasala. Karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghinaya. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo kaming makasasala. Karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghinaya. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala. Karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghinaya. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo kami makasasala. Karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghinaya. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo kami makasasala. Karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo kami makasasala. Karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo kami makasasala. Karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria. Himaya Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo kami makasasala. Karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Maya samahan. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga kasalanan. Luwasa kami gikan sa kalayo sa impierno. Ug dad-aan tanang mga kalag ngadto sa langit. Labi na kadtong nagkinahanglan kay imong Dios nung kaluoy o panabang. Ang ikalima nga misteryo sa kasati, mao ang paglansang, pagpakamatay sa atong Ginoo, haron pagluwas sa atong mga sala sa kalibutan. O kining misteryo halon, amo gining gipangayo niya kanimo ang kapasayloan sa tanan namong mga kasalanan. Diin ikaw nagpakamatay tungod sa among mga sala. Ug wala namo mabugti Lord dinha sa imong pagkamagyatagon diha sa imong gugma diri kanamo. Na mataptapan Lord ang mga kinaiyahan diha sa tawhanon namong mga kinaiyahan. Ug ingon man Lord, ang imong gugma wala namo mabugti sa gugma na ikaw ra gyud unta nga among gugmaon, dili ang mga kalibutanon nga mga kahilayan, mga tawhanon nga mga butang, mga material. Wala na gyud unta na namo Ginoo, dili diha karon sa among pagpamalandong sa among kinabuhi. Na ikaw ra gyud Ginoo ang kaluwasan namo sa tanan namong mga gipangayo. Panalingini ang mga tambalon nga naa sa amo karon nga gipang-inom. Nabaw sa tanan Lord diha karon sa mata karon ni Dios nga ang usa na sa niya kamata Lord ang mibati ug kasakit. Busa Ginoo diha gyud si blood sugar na sa kamilagro Lord ang among pangayoon diha sa mga tambal na gihatag ni Dr. Ludia na usa kini kaaliman kanamo Lord. Ug nabaw sa tanan Lord imo gyud ipanas ang tanan namong mga kasaypanan, tanan namong mga kakulangon mo diha kanimo. Ug amo yung isintro Lord ang tanan-tanan diha gyud kanimo. Busa tangayo kami mga chances Lord na diin
ang tanan wala gyud imposible. Ikaw magid ang amuan gidangpan, ikaw ang among tinuod nga mananamban. O ang mga doktor karon akong i-mention, number 1 si Dr. Roquea. Ug salamat kan Dr. Di Balucos diha sa iyang pagnormal sa imong uto nga diin bisan tuod o dili masabtan ni Padre ang imong pagpangumpisan. Inatagan kag ang solusyon ni Padre Musa ang tanan. Daghan yung salamat sa mga kagayon na diin wala na nimo ang galbo nga diin mag-wheelchair ka ng padulong sa simbahan. Abito na ko o maulaw ka apan salamat sa Ginoo nga diin imong gipapamanandong ang tanan na mga kasilanganan nga naay pagbalakian nga dili na moadto sa simbahan. Kaya unsa ka ang ilang pagtuo. Dili kamatayon ang ato ang gadulingan, kundi ang kahimayaan, ang langit, ang kaluwasan, nga anaa kayo karon sa atong pagsatagsa ka mga huna-huna. O sa dili ka mahadlok, walaon ang kabalaka, ang ato karong gabuhaton, ang Ginoo nga naagid kanunay kanato. Na diin ato gyud kanang sangpiton o kanang mga panulay, mga yawa, pahawa, busa ang tanan nining ato kanang mga pag-ampo. Salamat kay nga diin kini karong imong gibuhat kanamo wa may kay balo anang makaabot ay dito kang Virginia, kang Wilma, ug sa tanan nga mga kaparintihan nga makahatag og mga pag-ampo anang kanato diha sa atong mga kaugalingon nga trip daguman nga diin ang course na atanang ang mga sakit, mga hipa, mga TB, mga atay, mga high blood, busa ka ng tanan Lord. Amo ginang balik diha kanimo. Amo gibalik ang tanan ng mga kasakitan diha kanimo. Busa nini kabuntagon Ginoo labaw sa tanan diha di kanjon. Nami batik ni sa siya kasakit ang pikas na po niya mata. Busa wala man kami mahimulod kung wala gid ka. Nanghaliw kami karon ning kabuntagon na ikaw gid ang mihikap gid sa imong kuan nga ang tanan. Dili ka mabalaka. Wa tay angay nga kabalakan. Kay ang Ginoo may naghatag na kung kinabuhi. Ang Ginoo ra sad ang maghatag kanato og kalipay ug diha sa mga pagsulay nga makalabang gid kita. Kining tanan Lord, amo gid kining gipanghayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amahan namo makaslangit. Pagdaygon ang imong ngalan. Moabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong mga pagbuot dinhi sa yuta na imong sa langit. Ang kalan-una mo. Ang kalan-una mo. Ang kalan-una mo. Tulo ako niyo sa mga kalan-una mo. Kaya ka niyo sa mga kalan-una mo. Tulo ka niyo tugyan sa mga kalan-una mo. Maghimaya ka Maria nga napuno ka sa grasya. Ang Ginoo mo na atanin. Nang ka sa mga babae nga tanan. Ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Ang tawag ng kapagod sila ako sa mga kasala karon sa iya sa mga Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo mo na atanin. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan mo usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria. Maghimaya ka Maria, nga napuno ka sa grasya, ang Ginoo mo na atanin. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Maghimaya ka Maria, nga napuno ka sa grasya, ang Ginoo mo na atanin. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo mo na atanin. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus.
kasibugan po ang Panginoon. Ilang oras na mga Maghimaya ka Maria nga napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. ang Panginoon mga kasibugan po ang Panginoon. Maghimaya ka Maria nga napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Ang Panginoon kasibugan po ang Panginoon. Maghimaya ka Maria nga napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Ang Panginoon mga kasibugan po ang Panginoon. Maghimaya ka Maria nga napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Ang Panginoon mga kasibugan po ang Panginoon. Maghimaya ka Maria nga napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Ang Panginoon mga kasibugan po ang Panginoon. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga salaanan. Luwasa kami gikan sa kalayo sa impyerno. Ug dadaan tanang mga kalat ngadto sa langit. Labi na kadtong nagkinahanglan ka is imong Dios ng kaluoy ug panama. Maghimaya ka rayna. Inahan ka sa kaluoy. Kinabuhi ka tamis ikaw ang gilaong anamo. Maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo mga ginilang mga anak ni Iba. Nagapanghupaw kami, nag-agulo, nagpanghina kami ng walog sa mga luha. Nana mong malalaban, lingia kami ng mga mata mong maluluyon. Kung ubos ipanghingiling, ipakita ka na mo ang mga nabunga sa tiyan mo nga si Jesus. Ay maagho, ay maluluyon, ay matamis na Birhen Maria. Igampo mo kami, santang inahan sa Diyos. Usa ka ama namo, usa ka maghimaya ka Maria, usa ka Gloria Patri. Ipahinungod nato karon sa kapistahan sa inahan sa kanunay panabang. Inahan sa kanunay panabang, panabangin kami. Ug mining mga tamban mamamiri na amo ng Panginoon. Usa gyud mi kabantang mamamiri nga amo gi-intake diha sa karon ni Brazil na napunta mamamiri. Uban sa imong kapistahan, ihatag kaniya ang kaaliman sa iyang gibati o bihagit sa kasakit karon sa iyang mata. Minaot na mamiri, nga dili kami malisan, di na kami itugyan na mo mamamiri, among isurrender ang duha na mo kamata. Diha kanimo mamamiri na ikaw din ang mag-aali. Uban sa imong panabang, diha sa among mga kasalanan, dili nimo lang taong mamamili ang among pagkamasalay po kung dili diha gyud sa imong pagkamangitagod sa imong hugma, dili ka namo ug diha sa imong mga gawi, diha sa imong pagkamatingud-anon, dili ka namo pagkamanggihatagon, pagkamapailubon nga dili kami makahimo sa among mga gawi diha sa pagpaubos labi na gyud kanako mamamili nga diin ipamuspos na nako mamamiri sa akong kalagot. Dili nako mabaslan mamamiri ang imong pagkamapailubon, ang akong kapungot, kalagot, nga mangandoy na ko nga diin. Gusto na kong mamatay. Sa kini kasala, alam ka na ko. Sa tibuok na kong kinabuhit mo sa mamamiri. Uban gyud sa imong kapistahan, nga diin. Among isa ulog karon nga diin, dili kami mahadlok mamamili. Pulihi ang among mga kabalaka diha sa kalipay. Uban sa tibuok kalibutan karon nga nagmaya. Uban sa imong kapistahan nga diin, diha sa among pagrosaryo. Ang kapasayloan sa tanan ng mga kasalanan. O sa tibuok na mong banay sa daguman, nasarte, tibuok na mong mga sala. Sa among mga kanununuan nga amo ang naaguman.
ug diha usab sa kanang nagbalatian kung akong i-appeal usab si Inday Wilma. Ang ining mga panahon na usab anaa sa pagbalatian naging. Salamat Lord. Salamat sa imong gihatag nga kaaliman sa debate ni Wilma ngadto kang Virginia nga naay mga debate, mga blood sugar di man na namo nakuha Lord. Amo ra pud kana nga mga gibuhat binuhatan. Taas ang imong sugar karon. Tuito fasting, tuito meaning kay tungod kay mangga gamay nga sanaw sa humba kay nangayo ka Gibson busa atong pamalandungan 158 atong kagahapon 158 giambak dayon og 282 meaning usa ka pagkuasa ang makaayo diha sa atong balatian busa ug naka salamat nimo te nga high-tech man kate kanang makuhaan man di minimo o kuan nga mao magimigi pangayo karon ni Virginia nga ni kumpisan ni siya atong Domingo nagsimba nga nag-wheelchair wing unya dayon kanang yung kumpisan ni Father itagaan gyud dayon sa ni Father di mo nasabtan ang imong hanggi panulti kay ni anak mag-stammer naman ni siya pero karon salamat Mama Mary kay fluent kayo ang imong amahan namo na akas langit daygon ka ang imong ngalan moabot ka namo ang imong gingharian matuman ang imong mga pagbuot meaning gisurrender na nato ang tanan nato kay wa tayo mahimo kung wala gid ang Ginoo nya Ginoo ihatag ang kalabaw namo matag adlaw nga makahatag kanamo sa dili siugan taas nga siugan dili na ka ng mangga tistingan na to ng saging ang mahimo ra di ang mangga burot mahimo ang usa ka latlat wa ka nangatag nato muna nga 282 fasting anak niyo dili ka mabalaka kay karong alas 8 pa man ka ipaon insulin ni Doktora Valdez di ka basig na kuan ka kay ito nakakaon naman ka diabetasol kadtong diabetasol nakasugsahid pudto sa imong sugar na i-end na mo manamili na mo mga pagampo pula agyon ang among mga kabalaka pulihi mamamili diya sa madagayaon nga no matter what in English biya na no bisag unsay mahitabo naagid ka sa Ginoo dili kita magbitaw ug dungan sa imong pag kanang bitaw help yourself kanang unsay binisay ko te in English naman ko te help yourself tabangi ang imong kaugalingon kay tabangan sa Ginoo lihok tao kay tabangan ko ikaw nya naasa nang kung gikapuyan ka na sa yugo nga gipapasan ko kanimo dali ka mo kay tabangan ko kamo papahulayon ko kamo literally dili na kay ingon nga mamatay ta kundi upayon ang tanan natong mga gibati usa Lord ning kabuntagon salamat sa akong dila salamat Lord sa ako ang batla naunta makahatag kini og diya makahatag kini dili lang taon lang nga tuo man ko anang tina salbahis man na ba na super man kaayo nasa mamamiri nagpakita banggit ko kanimo karong kagaba karong kabuntagon daghan kay salamat ug uban kanimo te nga maabot didto na makita lo no si good morning naggrosaryo mi unya kanang gilihok lang namo istorya po dyon gilihok namo hi istorya sa lo hindi na yung kunate titibalo na siya kanang salamat tiha nga muna gipangita ni Wilma nga dili gud makaanis siya Wilma ni mo day kay labaw ang gibati ni Wilma kaysa gibati ni mo dyon pero unsa man every
kada usay malimot ko sa akong istorya. Kada alas 6 kanang Divine Mercy amahan sa kaluoy. Alas 12 di pa mukaon si Wilma mo iyang intake ang Divine Mercy. Pagka alas 3 amahan sa kaluoy di pa ngayo ni Wilma. Ug dili natin ngayon kay si Wilma nag-save siya kaugalingon mo. Kung dili kanatong tanan nga nanginahanglan gyud og mga pag-ampo mo sa Good Morning Wing, Good Morning Jane, ug ako karon sang piton ang tanang mga kalag sa purgatorio. Usa ka ama namo, usa ka magimaya ka Maria, usa ka Gloria Patri, pahinungod nako sa tanang mga kalag sa purgatorio. Labi na gyud mga minahal namo sa kinabuhi nga miuna na kanamo. Kang mama Ilay, kang tatay, kang mama Punsing, kang iyay, nang kalising nga mo nag kanan. Sabi ni Muti, mauhi mamlansa sa Carsones ni Luluti, pinasilik, basi, o wala na kay paghandong nga to sa imong mga katiguangan. Kang Mama Urat, si Mama Urat, si Papa Digo, sa tanan na kong mga igsuon, labi na ni Mokong, Mario, Undo Sidro, Manoy Andres, ngadto kang ng Milagros, kang Tiago, kang Ray, kang Misan, kang Firmin, ug ang tanan kinsa pa may wala nako maminsulti mana ug silang tanan uy labaw kan Sindi nangayo na jud ko mga pamanangin dito kan Sindi nga dai anaa ka naman gyud sa kiliran sa akong amahan nga langit nun usa ka milagro din nga si Papa nimo tagaan og lain pang chance kanang dili maka kanang kita kuno dili na may magabay sa imo nga ba nga mo tingog ka kay mo na gusto nilang Wilma kay dili sila mag-ani diri kanang na ang makita ang imong ang imo bang kinabalaka gyud na sila maayo karon sa imo nga kay ang ubang istorya maot dili walay ang normal ang dibate ni Junior dili gyud ingon nga kanang masakiton kung dili usa nang kapagpamalandong akong mainunduman Holy Wednesday nanimbata sayaw-sayaw pagita dito sa simbahan pagka Holy Thursday tinuod ko na admit siya sa ospital unsay sulti sa imong doktor ang imong internist si Dr. Canyares ay di pa pamalandong na siya tin kuha dahil sa stethoscope kanang inana lang dugay lang siyang makatindog pero dili mi mo abay nimo paningkamot sa imong kaugalingon ibutang imong kamot dire kani katong gitudlo ni Pupi sa imong anak madali karan na kuanan unya purot ang imong pusog na diin giayo na ta sa Ginoo kay labaw sa tanan ang Ginoo magyud maoy maghatag nato og pusog dili ang kuan okay nakita ka karon ni Wilma unya dayonte dili mo paso na siya dili katong imong igdaanan te unsa ba ni nga uy kinahanglan na lagi ni sa dartiran te yes ang bulot te pero ba ni kato bitaw ni Tinga gi-work out siya ni Papa ni Muti dito sa naawan nahuso man na tanan ang iyang sulpan musa nanangpit ko karon sa tanang mga talag sa purgatorio nga ni hali na kay palangga kay taana nila mangayo gina sila karon og kanang apil na sila karon sa atong ampo nga tagaan tagsan sa Ginoo nga lugwayan pa ang atong kinabuhi diha gyud sa kanindot gyud sa kalibutan ug kinahanglan andam gyud bahala na ug ugma dayon basta andam lang kung di pa man ka andam dili wala na kanang ang gamay lang gyud nga paso ba kay ang ingon ni Roger
doktor na imo nang pag-umangkon. Nagpanagana itawang si Roger nga mo istorya sa imo nga kay sino gamay lang ako ana makita ka lang nilang win mga dili murag magpadayon na lang Ginoo na uy si Junior kaluoy ni Junior kaluoy dili kaluoy kun dili praise the Lord dili gid kaluoy kun dili usa lang gid kini ta pamalandong gyud alang at Ay na lang ko. sa tupa kuan ang imong pag istorya makalito ka o tuda na istorya lang silang Wilma dili lang mabalaka kay dili si Wilma si Virginia utro ko na nga naa po na siya kanang magibati unya ma-stress na sila bumikan sa imong habusa di lang buta mag-inampuay ng noon ta say enough na lingkod na amahan namo nakaslangit pagdaygon ang imong ngalan mabot ka namo ang imong gingarian matuman ang imong mga pagbuot dinhi sa yuta na imong sa langit Ang kalanang mo ko sa lawa, kasalamat ko ang lawaan. sige usab ang kalan-o namo Ang kalanang mo ko sa lawa, kasalamat ko ang lawa. Ang salawa kami sa mga sila ang mga sila kami sa mga Dili ko kami sa lawa, Magimaya ka Maria, na napuno ka sa grasya, ang Ginoo na nakakanimo. Bulahan ka sa mga babae ng tanan, ang bulahan man usab. Ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, inahan ka sa Diyos, Tig-ampo mo kami makasasala. inahan po ang kami makasala, inahan sa oras ng mga pangkataan. Himaya samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Maingon. No. Maingon sa tinudan. Ngayon sa sinagdan, Karon karoon sa oras sa gihapon sa katuigan ng tanan amin. Daygon tang imong kaulay. Diyos naman. Daygon tang imong kaulay karon sa wala katapusan ang tabangin ako ako naman di kabalote. Daygon tang imong kaulay karon sa wala katapusan ang maong Diyos namong gikahidlaw. Kanimo ray ng langit mo Maria Virgin sa wala imo. Ang kinabuhi na mo gihalad kasing-kasing na mo kalad. Inahan dili mo kami pagbiyaan. Ave Maria Purísima. Ave Maria Purísima. Sa ngalan samahan. Say nagatot. Sa ngalan samahan. Sa anak. O sa Espiritu Santo. Amen. Good morning.